Regalo ni madudong ba niya? Inan eh. Yung lips na puti. Yung lips na puti. Dito tayo. Tawa. May laging magkugit kag kuan. Hindi ko po kahurot sa katamis. Ganyan na. Hindi ako kahurot. Ganyan na. Pwede pa ni ano sa freezer? Pwede pa ni butang sa freezer? Hindi niya. Gata. Naglanay na na. Butang na sa freezer. Ang bahay. Hindi mo kung niligog tamis nito ron. Kaya man ta. Sila lang tako ko itong gamay. Huwag mo siya gamay. Hindi na ko mahal. Mahal. Nabis tayo. May pang mini mo. Wala, ganino. Ano may ako itong Oreo lang o. Wala, ganino. Large lang o ano. Medium. Large lang o extra large. So guys, nako kahurot. Dagan pa kayo. Tamis kayo siya guys. Ayoko na matamis. Mahal. Dana. Naabot na sa Tama. Ang video. tissue. Ang video. Tissue. Diyosa na. Wala ni sa Jollibee. Tapos kayo po. Hi guys. How are you to find out? Hi guys. Well, 30 na ng video. So balik duha iyang mahurot daw guys. O ihana na duha. So kani siya is double Dutch. Ay chocolate extreme. Kadto double Dutch. Ano na? Kaya pa? Ay, nangita og tubig. Kabalo ka sa ballpen nga kung ipamalit. Yan kayo. Ano ka dyan? Wala. So guys, Wala ka? adik ko sa ballpen. So, Ano? Talong ka? Nandun dito. mayot silupin. Ano kita ko ba nito?
O, gani, pangayog ka. So guys, mo niya akong ballpen na gipamali. Yan. Plus ano, supposed to be yellow green akong gusto, green akong naingon. Tapos maula ko magpa-change kay taas king pila. So guys, green akong napalit instead of yellow. Mahal ni siya 69, so di na ako nihatag sa inyo. Kanirang barato akong ihatag. Ayaw nang mahal. Dapat mo kung ito pili niya. Ayaw. Kanira, ako'y pili sa inyo. Oops. Salamat sa giapilan pata ka. Dapat black. No, walay black. Dapat black kay mahal ang black. Kaya ka ba? Ha? Hindot kay gagi? Ayaw mo. Bayari ko. Na, nag-chocolate na imong ipon. Ana man siya. Palitan na lang, 70. Dali. Wala ka. Oh, bayari na. Pila man na. Mahal man gyapon na. 15. Kasi 15. 30 na. Ambi. Harang kauban na na, oh. Salamat. Ambi na. Ambing price, tanawang price. 25. Ay. Kaning isa ray mo, kay barato ra. Banteg, manguha ka sa ko, kaning mo. Sabi ka. Oh. Kilig to the bone. Kaya, di ba black? Oh, kana. Kana. Hi. Ano yung pangalan sa tindahan na susunod? Nangalan, picture. Bye, Lord. Sige na pa ngayon, nagtaklog. Nangalan ka. Uy, ay na lang, uy. Bili na lang na, eh. Dapat, Tara na. Dagantag mapalit pag... Pag yung kondo yun na to. Eh? Dagantag mapalit pag magdugay ta diri. Di akong mask. Akong mask. Tara. Ay, Mask. sure, naman ta. May ito. Suroy-suroy ni na manudlo man ka. Kung sinilas ako ba, pilawan ko siya ikaw ni David. Ambot. Isa ka nagpalit ato. Eh, tama. Ako man din nagpalit. Tara eh. 20 naman ito, diba? Kasi 20 na day chinilas na 20. Na day chinilas na 20 ah. Saka ulit ang 20. 82 eh. Tara na, let's go. So guys, mahuli na may kay daghan pamig mapalit o magdugay ni Lern. So we are here at DQ. Gamay na kong nakaon kay tamis kayo. So nagtamis. Ay, gihurot ni mo. Wala guys, gihurot niya guys. Gihurot niya ang duha ka buo. Grabe. Huwag makasaya. Nahurot niya ang duha ka cup guys. Grabe siya. Diabetes ni mo. Tara na. So guys, manguli na mi guys. Unsa pay palito nimo? Jay. Unsa pay palito nimo? Ito ba yung mata niyo, David?